Sirach 30. Ang usa ka amahan nga nahigugma sa iyang anak mulatos gayud kaniya aron sa kaulahian makapasigarbo siya kaniya. Kung pantunon ang usa ka anak mapuslanon unya siya ug ang iyang amahan makapasigarbo kaniya ngadto sa iyang mga higala. Ang usa ka tawo nga mag-agak pag-ayo sa iyang anak mubati og garbo kaniya taliwala sa iyang mga higala o ang iyang mga kaaway masina kaniya. Samtang buhi ang amahan malipay nga magsud-ong sa iyang anak. Inigkamatay na niya dili siya magbasol sapagkat tinuod buhi siya kay nagbilin man siya og anak nga sama kaniya. May gibilin siya nga maoy manimalos sa iyang mga kaaway ug maoy mobayad sa mga kaayuhan nga iyang nautang sa iyang mga higala. Apan ang usa ka tawo nga magpalabig pangga sa iyang anak, masamdan lamang. Makulbaan siya sa matag panahon nga makadungog siya og usa ka singgit. Ang usa ka kabayo nga wala mapanton musuki og ang usa ka anak nga lalaki nga wala pantuna walay kailanan niini. Kung pasubrahan mo pagpangga ang imong anak og makigdula ka kaniya, makapaguol siya kanimo og mahimo siyang tinubdan sa kasakit. Katawa uban kaniya karon og may adlaw ra nga maghilak ka tungod kaniya. Mukagot ang imong mga ngipon sa pagbasol. Ayaw siya hatagi og kagawasan samtang bata pa siya ug ayaw pasagdi ang sayop nga iyang nahimo. Latosa siya samtang bata pa ug himua nga mutahod siya sa imong otoridad. Kung dili mahimo siyang gahig-ulo ug dili mutahod ug mahimo lamang siyang hinungdan sa kaguol. Busa pantuna ang imong anak ug hatagi siya buhat aron dili siya mahimong makauulaw kanimo. Mas maayo pa nga kabus apan baskog ug maayog lawas kaysa dato apan masakiton. Ang usa ka maayo ug walay sakit nga lawas ug ang usa ka malipayon nga kinaiya labaw kabililhon kaysa bulawan ug sa mga alahas. Wala nay makahimo kanimo nga mas adunahan o makahatag kanimog mas dako nga kalipay kaysa niining duha ka butang. Mas maayo pang mamatay o mopahulay sa dayon kay sa masakit nga wala nay kaayuhan. Ang labing maayong pagkaon walay bili, kung masakiton ka kaayo og dili makakaon niini. Maayo pag ihalad na lang kini ngadto sa usa ka Dios. Apan walay katarungan ang paghalad og pagkaon ngadto sa usa ka Dios. Dili kini makakaon o makapanimaho niini. Mauusab ang usa ka tawo nga gipahamtangag sakit sa Ginoo. Mutan-aw siya siyang kalanon o manghupaw sama sa usa ka lalaki nga gikapon unya makigakos-gakos sa usa ka dalaga. Ayaw sakita pagtuyo ang imong kaugalingon pinagi sa pagkaguol. Ang kalipay maghatag og kadasig sa tawo ug maoy hinungdan sa usa ka taas nga kinabuhi. Pagpahimulos sa imong kaugalingon o paglipay, ayaw kaguol. Ang kaguol wala gayoy kaayuhan nga mahimo kang bisan kinsa ug kini nakadaot sa daghang mga tawo. Kini makapatigulang kanimo ang kasina ug ang kasuko makapamubo sa imong kinabuhi. Ang usa ka masadya nga tawo nga adunay maayong panan-aw sa mga butang, adunay maayong gana sa pagkaon.